Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagwa lang kunyo sa pangan nga Marife, hingkod ang pangidaron, minyo og may tulo ka mga anak. Niya magpuyo sa Cebu City. Apa nag-abang ng mi. Pero almost 30 years na sad ming nagpuyo ining lugara. Dimuliso naman gud me. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Gusto na ning timplaha. Oy, nga nagtuon ra sa pagluto ng paboritong sudan sa akong anak ha. Kay basin og maminyo na unya mong jipoy ba, Dayan? Tita, uy, wapang ka na sa mga hunahuna ni Chepoy. Bago pa lang gani mi, nakaw mag-eskwela. Mangita pa may trabaho, tita. O magtigom pa. Kana, mo na'y maayo. Pag-enjoy mo samtang wa pa mo'y anak. O magpakasal pa. Tiguman yun na, tita. Dugay na din mong nagpuyo din, hi? Taon-taon na sab yun. Wa pa matao na si jipoy. Basig magminyo na lang mo anang akong anak ug makaapo na lang min pagyapon mi din himpuyo. Mao ba, tita? Dugayan na din ninyo din, hisa? Mao. Daghanag memories ning bayan namo bisan nag-abang na mi dinhi. Dinhi nakahuman si Jipoy sa college. Og sinati ko na sad ang mga silingan dinhi. Ay, ibaw mangyad ko nga dili mi hangtod sa hangtod magpuyo dinhi no. Pero sakitan ako mo pahawa aning lugar, aning baya. Ma, nakatungog ka sa mga istorya-istorya sa gawas? Ha? Sa unsa? Ibaw kabaya ha, Jipoy, nga dili ko tigawas diha aron manong nagtabi. Ay, dili tabi nga chismis, ma. Kuan ba? Dibuliso na kuno ta din eh. Ha? Ay, dogay naman ang naghuna-una nga demolisyon ng lugar, Jipoy. Daga pa ko. Magminyo na lang unya mo sa inyong uyabog. Makaapo na ko. Di pa ni mademolis din eh. Ay, daga pa ko anang gikaso-kaso na niyo taa. Tinuod lagi, ma. Daan ako na demolition order. Ha? O unsa? Nasila sa gawas dito eh. Ang tanan ta mga silingan din eh, nagtapok-tapok sila. Ug nagsuryahan na ibahin na ng demolition order. Oh. Tuwa pa ganis papa dito. Unsa? Oh, mauna. May demolition order na kuno ta din eh. Hala, uni unsa man ni nato Ernie? Asam tabali na aning puyo? Oh, mangita na lang kita ni og laing kabalhinan aning asa tapuyo. Pero basig makaduol tang tanan sa opisina sa mayor. Basig may relocation site para nato. Suway ko no. Asa man ang inyong demolition order? Nakikape? Oo, sir. Kani sir, oh. Okay. Asa man imong pangalan eh? Ay, oo, ako'y pangandiya, sir. Kaya ang nasuwat diha ang mga tag-iya raman sa bay. Kuan ka ng renter raman ko, sir. Aw, renter aday ka. Di ka maka-avail og relocation, ma'am. Ha? Mo na, kay ang i-relocate na mo, ma'am, ang matagbay lang maguba. So, ang tag-iya lang sa bay ang maka-avail ani. Kinirang mga naa sa lista ang maka-avail. Way labot ang renter. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Sa akong naibawaan, private lot ni siya. Ang mga unang nagpuyo dinhi nag-abang sa tag-iya sa yuta sa ilang gitukuran sa ilang mga bahay sa una pa sa mga tuig 1970. Ug doon na kuno sila kasabutan sa tag-iya sa yuta. Nga kung ugaling ibaligya ning yuta
Sila nga mga nagtukod og bahay ang mupalit sa luna, diin natukod ang ilang mga bahay. Apan ang tag-iya di ay kuno sa yuta, may utang sa laing tao, diin kining yutaa ang gihimong bayad. Mao nga nang reklamo ang mga nagtukod og bahay aning yutaa. Dugay na kaayo ang panahon ug nangamatay na sad ang mga mismong nagtukod og mga bahay dinhi. Ug kining mga anak na karon ang nangreklamo ug nipadayon sa kaso. Dili sila manugot nga papahawaon tungod sa kasabutan sa ilang pang mga ginikanan tali sa unang tag-iya aning yutaa nga sila'y magpalit ini. Unya, unsa ka ka-unfair sa gobyerno, no? Ano dili man ta ma-appeal sa relocation? Nga kita manggani unta mga renter ang madimulis kay ang mga tag-iya ning baya hagbay ng tuwa sa mga subdivision nagpuyo. Napagani usa na tong silingan diha ay nga naagyod sila unit sa kondo. Yan, sa may mahimo ta, ana, wa tay mahimo. Kay mao magkanay ilang basihan sa taga nila relocation. Kitag yung mga nagpuyo og renter aning lugar ang maapektahan sa demolis. Kay kita may i-demolis nila. Ang mga tagya ning mga baya di gyud maapektahan sa demolisyon. Kay maayo naman nilang pagkahilo na sa mga subdivision. Apilon sa gyud unta taan ng relocation, oy. Dugay na gyud ta nagpuyo din ni God. Kita mga pobre mao'y labing makaluluoy. Wa tay mahimo. Hinahinay lang gid. Ingon si An ba? Na ako na'y bahay nga baligya sa silingan nila. Barato na ko no. Bay. Wala butyota. Aw, bayar ma. Rights tra. Hay, pasilan bay anak jipoy. Parehas na din na sa atong sitwasyon din he. Nabihisa ka no sa pwede ratang papahawaon. Pero at least ma, imuhang bay. Ha? Di ba ingon ka nga pagkadto nimo sa City Hall na ang hatagan o relocation ang mga may bayra? Pabuhat na lang kag didob sale ana ma. Aron kung simbako kung demolison, may prueba ka nga may bay ka nga i-demolish. Makapil na unya ka sa relocation ana ma. Pero ang ubang nagpuyo kuno diha ma, dugay na nagpuyo. Ug wa man kuno sila hilabti. Wa man sila ma-demolish. Gagmay ba kuno ang ilang mga anak? Kinibita ang lugar ah. Dugay naman unta niya sila namuyo din eh. Karaan naman gani kay ng ilang mga bahay din eh. Pero papahuaon pa man gani. Pero sige lang. Sultihan ako si Papa ni mo ni Ana. Magsabot me. May punto sab si Chipoy. Kung mo na basihan sa syudad sa hatagan o relocation, aw, mas maayo ng may nganta nga may bahay taan ng lugar. Yan sa may atong buhaton ana. Aw, magkaya ra mahinon nato sa ato nga tinigom kung ato ginapalit tong baya. Sige na lang. Kana pa, wala tay abangan. Napalit yun na mo ang maong bay. Gamay raman pod moong nakaya ra namong bayran. Apan dili kalikayan nga mubati sa may kabalaka. Ilabi na kay nakaagi na mi og demolisyon. Ang akong mga pangutana mo kini mo sunod. Unang pangutana. Ang bahin sa una namong gipuy-an diin mga 30 ka tuig naming nag-abang. Wa ba di ay mi appeal sa offer nga relocation site? Kay renter lang mi nga mas kami man unta ang maapektahan sa demolition kay ang mga tag-iya aning mga baya tuan naman sa mga subdivision nagpuyo ug ang uban may condo unit pa. Ikaduhang pangutana. Private ninyo ta. Ug dili man mapasalig ang tag-iya sa yuta nga i-relocate me. Gipasa mi sa gobyerno. Husto ba gud ang ilang gibuhat? Ikatulong pangutana. Nisuway ko gangyo dito sa City Hall, apan dili gid kuno mahimo. Kay ang naa sa listahan sa demolition order lang, diin ang mga tag-iya sa bahay ang hatagan og relocation site. Mao ba gyud nay balaod anang relocation site? Ikaw pa to katapusang pangutana. Nakapalit mi karon og bahay nga rights lang, dili among yuta. Apan gipabuhatan og deed of sale sa tumong nga aron may pangana unya misimba ko. Demolition na sad mi dire. Husto ba ning among gibuhat? Unsa may balaod aning rights lang. Palihog tabangi og tambagi ko.
Kini ang akong suliran, Marife. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa ako ang partner ang muhatag ninyog tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Di na ta magduha-duha, di na nato na langay-langayon, ipadala dayon ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi ang among gihatag ninyo guys. Among ginang gisiguro nga wa gyud mo'y rason nganong di na ninyo ipada ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. Naihangyo us Dr. Obra. Yeah, kumpletuhan lang ang inyong address para may balumig up to asa makaabot ang among programa o makahatag sa nindot nga script ang ato mga script writers o mga talents mahatag kinabuhi ang inyong sulat-suliran. Yes, and ang mga magminaw na to, no, a big shout out and a big thank you sa tanan nato mga likers ug followers sa kini ang akong suliran official writers page. Ang mga nag-like, nag-follow ug naminaw sa ato ang programa sa YouTube. And guys, please continue to like and follow me sa Elaine Tantenko Bathan nga Facebook account, sa akong attorney Elaine nga Instagram ug Threads ug TikTok ug kang Dr. Rene Obra nga Dr. Rene Obra nga naka white blazer. Yes. Quote for the day, Doc? Yeah, quote for the day. Sometimes we create our own heartaches through expectations. Maupod Mag-expect na. bitaw kang everything will go smoothly nga na mga kakulian. Oh, ayaw pag-expect. Kay usahay, mas may pang masurprise ka. Maog yun. Kaysa magsigi kag huwat sa wa diha. Kay di baya tanang tao, pareha gihuna-huna nato. Di pud tanang tao, pareha og kakayahan or capabilities. No, nga makahatag sa atoa. So, mas may pag di ka mag-expect kay wa pay kasakit. Di pa ka Mao. masakitan. Kay mag-expect ka, tinuod yun na. Ma-hurt man ka, malain man ka. No? So, ayaw na lang pag-expect. Okay. But nag-expect ang ato ang mga fans Dok nga mag-greet ta nila today. Kasi may mga Today, i-greet na to, pa Ron. yung pagpaminaw sa mga taga-Badyan na poblasyon Badyan, no? Ang Ilitong Magno, Fiscal Oscar Capaciog, Fiscal Fury, Funi, Lianto, Semistroto, Ricky Largado. Saan ang apelido ni mo, Rick? Largado or Lagrado? Sorry kayo, ha? Marsay marambol na. Sa Ward 4, Minglanilla, Cebu. Mga taga-Badyan, si Ma'am Bistra Blaze Kamomot, mga Bation family, mga Coronel family, ug last but not the least, mga taga-Perelos Karkar, mga Nabasquez family, si Inday Ludi, si Nelia, si Japet, ug si Ma'am LB, mayang pagpaminaw. Yes, and kang Mika K, ingon good siya, Attorney Elaine, please ko shout out sa akong love nga si Junri Sabroso. May pakaday na kay love. Blooming ang love life ni Mika K, no? Sa sitio Nava Mambaling. Gikan kang Mika K of Tuya, Naga City. And speaking of Naga City, best greetings and a big shout out sa usa sa mga banggiitang konsehal din ha, nga si Konsehal Elmer Lapitan ug ang iyang asawa nga si Attorney Bob Lapitan. Hello ninyo. Yeah, Barangay Suba, Tuya, Naga City, si Love Jentapon, Jentapan, Maril Garcia o si Madam Sally. Pirmigo ni silang maminaw kuno attorney. Yes. So, mula naman sa tag kuan bitaw, maburid nga dili tanan mag-greet nato pero usaon nga we have Ato yun ang hinayon limitations. lang yun. No? Anamon lagi din mo matag episode. But ato ang letter sender karong adlaw. Ang sender si Marife, 48 years old, taga Cebu City. Punto legal ang problema ni Marife, no? Kabahin kini sa unsa toy nabati nato sa drama to ni demolition. O murag something like demolition, no? Sa ilang gipuy-an mo ba to? Yes, yes. So unang pangutana ni Marife, ang bahin sa una namong gipuy-an diin mga 30 ka tuig naming nag-abang. Wala ba di ay may appeal sa offer nga relocation site kay renter lang mi nga mas kami naman unta ang naapektuhan sa demolition kay ang mga tagiya aning mga balaya tua naman sa subdivisions nagpuyo.
ug ang uban may condo unit pa. Actually, mo ginay palisiya sa atuhang hudo ug sa atuang housing gyud sa tinud-anay lang ang mahatagan gyud og benefit sa mga relocation ang owner manggod sa yuta. Ngano man kay ang policy manggod ana di manggod unta pwede na ipaabang. Kay ang pagpagamit gyud anang yuta sa gobyerno dok ug ato ang mga naminaw karon ang katura manggod untang tag-iya o katong namuyo ra gyud dito. Ngano man di baya mo pwedeng magpaabang sa kanang dili inyo. Oo. Di ba? Di man na inyong yuta, di man na inyong luna nya kung man nagpaabang mo. Mao gyud na no and kani unta gipasabot pud unta na sa katong mga nagpaabang no nga kung ugalin man kana di gyud na sila pwede. Mobitaw na nga kung inighatag ana ngadto sa katong tag-iya nagpuyo dili tag-iya ang tag-iya na gobyerno man sa katong nagpuyo no namuyo nya gi-relocate di gani na nila pwede unta ibaligya ang kanang gihatag nga titulo sa ilaha no para ra gyud na sa ilahang mga heirs kay di man na ninyo pwede inegosyo ang kana nga yuta. So mao na siya ang wisdom nganong dili gyud entitled sadly ang renter. Pero kung pwede unta no nga masturyahan na lang nimo ang tanang tag-iya sa imong giabangan maglisod kog ingon tag-iya kay ang gobyerno mo gitag-iya ana pero kanang imong giabangan no nga kanang ikaw na lang unta mo irehistro as dili renter occupant gyud anang yuta para ikaw na pud mo makakuha pud sa benepisyo sa relocation kay kung nahiluna na pud sila sakto na pud tingay itong 30 ka tuig nakapahimo sila sa yutang dili ilaha no so kana kung pwede nimo mahangyo no or pwede pud ninyo siguro suryahan ang hudo nga tungod sa kagidugayon na ana mahog nga occupant na gyud mo dili ra gyud mo mere renter. So I think na may pamaagi pud ang hudo na to ana no sa kanang or ang hensya sa gobyerno para matabangan mo sa relocation. Alright. Yes. So ikaduhang pangutana, private ning yuta. Ug dili man mopasalig ang tag-iya sa yuta nga i-relocate mi gipasa mi sa gobyerno. Gusto bagod ang ilang gibuhat? Yes, because especially nga private ang maong luna, private ang maong yuta, ang naara gyud katungod ana ang tag-iya man sa yuta unya. Wa man gyud sila gyud sadly di man gyud ingon nga wa ko modapig ninyo ang ako alang nga gipasabot ta mo kung unsa gyud pod ang mando sa balaod nga ang wisdom man gyud ani is this ang tag-iya sa yuta pipila ka tuig wa ka pahimos sa iyahang yuta naay ni okupar nga way katungod wa po ni bayad og aba ngadto sa tinuod nga tag-iya sa yuta siya mo'y nakapahimos dili man gud obligado ang tag-iya sa yuta nga mo relocate ninyo naabot na lang gyud ang panahon og punto nga siya na pod ang mogamit kay iya man ang katungod so dili sa gyud siya obligado may na lang gani na and it's very good nga gi-refer mo sa government kay naay uban nga pasagdan mo padiritsuon mo hawa i-eject mo unya at your own expense no kay depende man sa guna sa kapasidad sad sa tag-iya sa yuta na ay uban tag-iya sa yuta nga para way hasol para di na lang mo adtog korte hatagan na lang mo gamay para mabalhin ang inyuhang mga luna ug laing dapit or tagaan na lang mo gamay pahalipay para lang mo vacate or mo hawa mo na amang gud puy ubang tag-iya sa yuta nga di gyud pod kay kabaw man pod sila sa ilang katungod isip tag-iya sa yuta nga di gyud sila gyud mo hatag or wa pud gyud ikahatag nga pang relocation ninyo may na kayo na nga gi-refer mo sa gobyerno para matabangan mo no so maybe you can avail of that ha Okay. Ikatulong pangutana. Nisuway kog hangyo dito sa City Hall apan dili gyud kuno mahimo kay ang naa sa listahan sa demolition order lang diin ang mga tagiya sa yuta lang ang hatagan og relocation site. Mao ba gyud nay balaod anang relocation site? Yes, muna akong giingon ninyo ganina sa inyong una nga pangutana Marife nga mao gyud na ang balaod gipasabot nako nimo kung unsay rason nganong ingon ana na. But I think na ay pamaagi ang hudo diya sa City Hall wherein mahatagan pod gud mo kung inana na gud pod ay mo kadugay nga isip mo dili na mo gid mo ma-consider unta as renter ba no occupant na gud mo anang yutaa basin pa no pwede na to mahangyo dinha sa City Hall nga maka-certify nga inana na mo kadugay nag-okupar ana then maybe you can be considered as an occupant not as a renter anymore so hangyo dito ha Okay, kao pa to katapos ang pangutana. Nakapalit mi karon og balay nga og rights lang. Dili among yuta. Among gibuhatan
og deed of sale sa tumo nga aron may pangalan na unta mi simba ko demolition na sa midiri. Husto ba ning among gibuhat unsa may balaod aning rights lang? Rights lang kay dili man ang inyo ang yuta. And I think mas better na nga mahog nga kamo na gyud ang kaokupar ana niya, kamo na gyud ang occupant para mawa na to ang katong listed nga occupant dito sa listahan sa gobyerno, sa munisipyo or sa city hall para kamo na pod ang ma-acknowledge nga occupant ana para puhon kung naay demolition ma-priority mo sa relocation kana sakto na siya pero ang imong masabtan nga dili gyud kahapon mo tag-iya ana. That's why rights lang kay di man mo makabaligyag dili inyo no. So ang kana rang katungod nga mopuyo din ha, but I think that can be a start kay makonsider nga kamo nay occupant dili na mo renter kay inyo naman so wa na mo nag-abang. Muna akong giingon no nga kung padag ma-converted na siya into ingon ana para naamoy katungod or badge nga mapakita ninyo nga occupant mo, ha? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Og Bathan. kinisab si Dr. ni Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat og maayong adlaw.